everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of fortune. Irene, uy. Kaya to nimo kaunon ang oats nga giasinan o gisukaan? Dili man ako mukaon. Ha? Dili ikaw? Kisam di ay? Si Ryan. Ha? May pabitong na nakamanawag na ako sa. Ay. Kumanagid ang... Ay, managyod! Yes! Aw. Nanaog mong ida ka? Nero. Ayaw lang daghana ha. Kay tingalig makadaot sa nimo. Gidaghan mong asin og suka? Oo, gidaghan ako, han. Kay mamay mong gingon. Okay. Kauna na. Ha? Kauna na. Kini, Biyaan sa mo na mo. ari sa medre ha? Sige na, dayon. Ah. Kanaan na ka naghinam-hinam na kumutan-aw ni mga mukaon, ana. Excited na kay ko. Okay, han. Yes! Kana gyud. Hot na gyud ha? Hot na ba ya gyud? Ito na ako ha. Finish. Wow! Satisfied ka? Satisfied kaayo. Kiduka naman ko eh. Matuog sa ko ha. Ayaw kog sa muka. Okay. Paghinay sagdanan ha. Okay. O sa lamig sa oats. Kuan. O yan, kasukaon ka. Atos ba niyo ka? Ikaw. Hala, uy. Na-stress man ko. Luuyang Ryan. Usa kay pamati siyang tiya, no? Mirisi niya, uy. Kana iyang giantos karon, wara na sa kumingking sa iyang mga atraso ni Irene. Hinoon sab. Pero kay Pao ka, galipog ko ron. Bayan sa man. Kay dako pa man gyud og posibilidad nga mausap pa ni. Nga dunay pangayoon nga imposible si Irene? Oo. So imong gi-consider nga papuyon og balik si Ryan din. Di maayo no. Okay ra masad. Aron dili na ikaw ang ma-burden. Labi na kung mga imposible ang i-request ni Irene. Pero sa tinuod lang, dinagi ko ganahan makakita ng Ryan. Aw, naragyo na nimo. Pero mausad lagi. Ako say mahasol kung motukar si Irene. Nya, unsa man gyud? Pwede tingali, temporary lang. Hangtod lang kanus amahuman ang panga ni Irene. Pwede sad. Pero, ari sa una ka mo puyo. Ha? At least ba? Naala sa kuy laing dagway nga makita. Sige. Sure. Way problema. Mura lagi tag gariyon yun. Salamat ay Attorney Angel. Nga inyo kong gitugutan nga makatiman sa kong asawa ining mga higayuna. Hoy, correction. Ex-asawa. Wa pa ta magbalik, no? Oh. O gari ka magpasalamat sa akong gibuntis. Kay murag sugo gid sa bata nga naa ka. Mao ba di ay na? Oo. Yun ana man kuno na. Kanang pagpanga sa inahan, sugo man kuno na sa bata. Nahala. Mauman ka. Ryan. Undang nagkaon, bi. Kantahi una ko. Ha? Kanta una. Dali.
Unya na tiwas og kaon. Kantahi una ko. Ha? Okay, sige. O, sa may akong kantahon. Bisa sa lang. Dali ada, yun sige na. Paim na sa kong tubig, be. Kinin lang akong tubig, oh. Para makainom ka dayon. Sige na. Um, Sige na. Kanta na. Sige. Ay. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko nang nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka. Pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka. Irene? Irene! Sudarayan. Honey! Angel, ayaw. Sa iyo. Pasagdi sila. Pero, Pasagdi sila nga musitol sila problema. yung mauto na sad si Irene. Ayaw na ka problema, ana. Just let them be. Sige na, tiwas sa tagkaon na. Lingko nagbalik. Naon sa man ko. Ngano natarog magkumaayo sa iyang kanta. Nayabag na ba ko? Naon sa man ko. Han? Ayaw paghanaan diha. Wa para bagyo ko malimot sa imong sana ko. Sorry. Nahibaw ka bagod sa akong gibati karon. Naglagot ko sa akong kaugalingon, Ryan. Kung nga nung gitolerate ka nga nagpakita ka na ako, nga nitipon na sa ka na kong puyo. Kung nga nung sa pagkanta ni mo, adto na tandog dayon ko. Sorry. Sorry nga, nibati ka yung anak karon. Tingali. Tingali kinig yung nias ako sa baka nang nagbuot ini. Og wa ko'y mahimo sa pagkakaroon. Di ko makasupak siyang gusto. Pero wa di magpasabot kag ipasaylo na tika. Wa di magpasabot kag ikalimtan na nako ang imong atraso nako. Kibisag ka no sa dili gid mahimong kalimtan ang tanan. Irene. Nakasabot ko nimo. Nakasabot yun ko nimo. Pero abi nimo, dako na kay na kong kalipay nga imo ko gitagaan og chance nga makaserve nimo ining mga higayuna. Sangko gid sa langit ang akong kalipay. Ayaw sad palabis imong gibati. Tingali maunsa ka. Ug tingali maapektuhan ang bata. Ngano ka? Gigutom man ko. Uy, na, tumao na, tana. Mamalik tayo sa suot. Gibiyaan pa to nato ang tong pagkaon. Bagak na, Irene! Gawas niya!
Rona! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.